Fake news mga katropa, mga pagkaon nga makahatag og nindot nga kutis sa ato kining sayron. Oy, nangita ka bag pamaagi mga katropa aron mahimo ang imong panit nga labing maayo. Uban sa maalamon nga batasan, sama sa pagsulod og sunscreen kada adlaw mga katropa, susihon sab nato kung unsay naa sa imong plato. Gikan sa pagkig-away sa mga free radicals ngadto sa pagpahapsay sa mga pinong linya, ang pipila ka mga matang sa mga pagkaon puno sa maayong butang alang sa nagdanag nga panit. Para pa mga katropa, ang usa niini mao ang kining ginatawag na tog carrots. Aron nga mas mo nindot mga katropa atong kutis, mukaon tag carrots mga katropa. Ang carrots usa ka maayong pagpili sa merienda. Kini nga mga utanon adunay taas nga beta-carotene nga nanalipod sa imong panit batok sa makadaot nga mga silaw sa adlaw. Ang beta-carotene mga katropa mao ang naghatag sa mga tanom sa ilang color nga orange. Kung makita sa ubang mga prutas nga utanon sama sa apricots, cantaloupe, manga, kapayas, pumpkin ug kamote. Ang carrot mga katropa usa-usab ka maayong tinubdan sa magnesium nga makaparelax sa mga ugat o kaunuran. Ikaduha mga katropa kining avocado. Maayo kini nga mga tinubdan sa vitamin C ug vitamin E nga duha sa mga daghang mga antioxidant nga makatabang sa pagpanilipod sa mga selula gikan sa kadaot. Ang avocado mga katropa usab adunay lutein ug zeaxanthin nga gipakita sa pipila ka mga pagtuon nga makatabang sa pagpauswag sa tono o kining atuang skin tone mga katropa. Ug mga avocado dato sa monosaturated nga fats nga sama sa ubang tambok o galana makatabang sa imong lawas sa pagsuyop o pagsuhop sa pipila ka mga bitamina, lakip na ang vitamin A, vitamin D, vitamin E ug vitamin K. Ikatulo mga katropa kining pag-inom og green tea. Para sa mas hamis nga kutis o panit mga katropa, sulayi ang pagbaylo o usa ka tasa nga kape sa green tea. Ang green tea mga katropa puno sa polyphenols, usa ka matang sa antioxidant nga makita sa mga dahon sa tsa. Ang polyphenols makatabang sa pagpaubos sa gidaghanon sa sebum o lana nga gihimo sa imong lawas. Ug ang pipila ka mga ebidensya nagpakita nga kini nahimo sa green tea nga usa ka maayong opsyon sa pagtambal sa bugas-bugas. Ang green tea usab mga katropa adunay mga flavonoid nga makatabang sa pag-ayo sa DNA o gipakita pa nga makatabang sa pagpaminos sa mga fine lines. Gipakita sa usa ka pagtuon nga makuha nimo ang labing daghang flavonoids gikan sa green tea kung imong ibutang kini sa bugnaw nga tubig sa dugay nga panahon. Ikaapat mga katropa kining oily fish o kining mga isda. Ang coenzyme o Q10 o CoQ10 usa ka sustansya nga sama sa bitamina nga natural nga makita sa imong lawas. Ang CoQ10 makatabang sa pagtubo sa selula ug nakigbatok sa mga free radicals nga makadaot sa panit. Gipakita usab sa usa ka gamay nga pagtuon nga ang mga suplemento sa CoQ10 nakatabang sa pagpaminos sa mga fine lines ug mga kunot dugang sa pagpahamsay sa kinatibuk-ang texture sa panit. Ang ikalima mga katropa kini simple ra jud kayo. Pag-inom og tubig. Ang tubig mga katropa usa kadali nga pamaagi aron mahatagan ang imong panit og himsog nga kahayag. Labi na kung dali ka nga dali nga mamala ang panit. Tingali nakadungog ka nga kinahanglan nimo og 8 ka tasa sa usa ka adlaw apan walay gitakda nga tambag kung pila ang imnon. Makuha ka og tubig o makuha ka sa tubig gikan sa pagkaon. Ang watermelon, pepino ug celery tanan dunay taas nga sulod nga tubig. Ang pag-atiman sa lawas mga katropa, lakip niini ang pag-atiman sa atong mga panit na mahimong magbaton o ganindot nga lifestyle aron nga mabatnan ang maayong panglawas sulod man o sa gawas nga bahin sa atong mga lawas. Ayan, sobrang salamat katupang Giselle. Grabe ang mga nakuha ng mga pagtulunan. Kung imo lang yun yung batasanon mga katropa, sundo ni mo ni siya. No, kuan yun, kanang 100% gini mo ni makuha, gini mong healthy nga lawas. Ayun. Kaya suwaya na kung siya ka o karne, di ba kay pungahan kay perminti? Kung kung sigag ka og karne po usahay kanya to ang mga panit
maka-dry pud siya. Oh, magka-dry na siya. Nya Kay- kung magkaon inuman day isdi. Kana mo na. Inuman day soft drinks. Soft drinks. Gali hard drinks Ang diretso. hard drinks na yon. Kay kung sumala pa mga katropa, kinahanglan ng tubig para mas munindot tong panit. Tubig, yeah. Kung masing nagkaon og karne or kaning uban mga pagkaon mga katropa, mga processed foods, wala man ay tubig good. Wala na siya labi Walay. kung kana ganing mga barbecue. Grabe kay na siya Wala makadaot sa kung tuang lawas. gusto tag hamis nga panit mga katropa, kaon taog carrots, kaning mangga, mga prutas, avocado, o kaning mga puno ning mga bitamina mga katropa o kaning gwapo din yung isda di katropang laro kanang Isda mga din. oily fish mga katropa sama kaning ginatawag natong salmon. Oh, Okay, kanang makatabang din ang mga katropa. Taas po nag-omega 3. kana mga isda sa bato, mga lamion. Oo, kanang mga oil sa isda mga katropa, mataas mo nag-omega 3 para mo tabang sa tuwang mga pagpa-healthy sa tong kasing-kasing. Ayan. So, pero bisan pag wala kay malanganin kasi isda kay mahal niya kay nanin tanan gulay gibanggit diri na si muha. Naani si Muha, Apat kana. lami agad. Lami kay mong panlawas. Imagine nimo katropang Jusril ang mga hayop o mananap nga sigilag kaon na ng prutas o kanang ganing gitawag mga gulay. Oo. Pating himsugag yun. Gani. Himsug kay sila wa sila mga gibati di sila kalinturahon. Makita makakaon ka og kanding nga kanang ang kinaon kay kanang kwanzod kanang iyahang dahon gyud dili feeds. Oh, kanang Diba kuan kanang ba? lami dili lang sa tanawon. Kanang tinigway ra gid ba? Gitigway Oo. ra gid nga kanang mga gitigway ra gid nga kanang kanding. Lahi ra yung tambok. Kung suwayan lang pakanon street isa ka buwan ang isa ka tao dos ka tao nya isa ka tao pakanon street og puros baboy anya isa puros kanding di na gid may buwan kasi una mo balhin og pianan. Ay nako. So mga kadropa nga tong oy kuan day kadropa Jusril pistaron Agoy. Patay. pistaron diri sa